Matag usa ka nato adunay nagkadaiya nga pagtawag kon calling sa kung asa ug unsa nga propesyon atong padulngan. Aduna pa gani uban maghatag og suwestyon sa kung unsa ang angayan alang kanato. Apan bisan sa unsa pang imong gusto, kung ang Ginoo na mismo maghatag og giya kanimo, dili ka makabalibad. Sanglit mas mahukmanon ang Dios diha sa iyang plano alang kanimo ug sa imong kinabuhi. Sama na lamang sa nasinati ni Father Dingdong Sargado, usa ka American-based nga pari nga nakadestino sa Vermont State. It's not the calling of human being, but it's the calling of God. Nabati po na ako when I entered the seminary 2003, when I came back to seminary 2003. Unang, dito sa Mati, nag-discern ko more or less a year. Dili man siguro dugay, pero ganing ma-feel na ko how God called me in a simple way nga. Murag, ningunggit siya nga, Dong, pabilin lang diyan. And I asked the Lord, am I really person whom you called? Dito, muna akong ginapangatan. Pero with the help of God, naningkamot po nga to answer His call. Naurinahan ko. Dili susama sa uban nga adunay gipangayo nga signo sa pagsulod sa ingon ani nga bokasyon ang nakapalibot kang Father Dingdong ang nahimong pamaagi nga nakadesider kini nga magpari. Ano lagi mga tao nga nagpalibot sa kuwaba? Mo'y nagsigsulti, what is the use of helping the people of God in material things? Kaya nagatabang mi ko sa badyaw, matisok sa unang-unang nga. Kaya ganing, dili lang siguro material things yung matabang kung magpari ka, kung dili, appeal po namin sa material things yung matabang ko sa Bisan pa man sa mga discouragement nga ginhatag sa uban kaniya, nagpabilin nga lig-on ang iyang pagtuo nga gitawag siya sa kahitasan. Sa gani katong ipagawas ng seminaryo, ginan ko sa pare nga di man ka ganan, dili man ka pwede magpare kay bugoy man kay ka. So kay ka mainom, kirilyo na to. Pero I used to convince myself and tell that priest, anak ko nga, Father, I always hear the voice of God calling me, dingdong pagpare. And the Lord is always calling us, not you who called me, but the Lord is calling me always. Yan mo na nga, it's not really the mura ganig hindrance for me to become a priest, but it's always a challenge for me to go on, because even Jesus Christ was also challenged by the Jews, the Sadducees, the Pharisees, even the high priest when he was still here on earth. Gani advice ni Father Dingdong sa mga adunay planong mag-alagad isip pari. I was formator in the seminary for almost 7 years in Indonesia. And I used to tell the seminarians na kung gusto mo magpari, ununaan nyo nga, inyong goal is to become a priest. Bisag na pa yung mga hindrances nga inyong maagyan diya sa inyong kinabuhi. Pero di nyo ununaon nga wala ang Ginoo magtabang ka ng mga hindrances na makapadayon mo. Kaya sa kanunay ka magpadayon, uban sa Ginoo, na kaya ang Ginoo, kanunay nag-uban ka na to sa atong mga gusto ba, na inline po siyang will. Pero kung dili niya gusto sa Ginoo, bisan pa magpugos ka sa imong galingon, magpari ka, di juga mapari. Muna, I never say to my seminarians or to the foreman nga, wala kay bukasyon. I never say that. You know, I used to say, na kay bukasyon ang Ginoo natawag kanimo mo na tubag diya sa Ginoo. Sumala ni Father Dingdong, dili lalim ang magpari gumikan daghan kag sakripisyo nga himuon og lisod kung muundang lang ka human niini, din posibleng modangat kini sa pagmahay. I used to say, just only 10% ang ihatag sa mga formators sa inyo. But 90% you have to form yourself to the God. Pero kung hindi mo na tangwanan ng 10%, maruin po ang 90%. Pero if you put together the 90% and 10%, surely you feel that we are close to God 100%. Diha sa atong pagkakatawhon, atong ginahukman ang mga tawo base sa kung unsa ang atong makita. Inay ang atong angayang hunahunaon, mao nga aduna kitay Ginoo nga nagplano og nakahibalo sa nagkadaiya natong kinabuhi subay sa iyang kabubuton. Karong Semana Santa, atong pamalandungan ang atong binuhatan isip ang mga Kristiyano, diin kita mag-alagad kang Hesukristo kinsa naghatag og nagsakripisyo sa iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa katawhan sa tibuok kalibutan. Alang sa Upland Redemption 2018, Radio Man Jason na Amisola Tatak, Aremen.